Se acabó la cuarentena, el cuerpo lo sabe y la calle está llena. Se acabó la cuarentena. Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso karong buntaga atong ililahon kining mga upunganon nga nasikat nag-viral sa social media, ubay-ubay sad ni sila og mga followers na human sila misikat sa TikTok, gumikan sa lain nila nga mga paandar. Mga kapuso, twins ni sila, Fabi twins, makauban nato karong buntaga si Trisha ug si IC at let's get to know them personally mga kapuso. Ug kumusta man ni sila luyo sa ilang mga gihimo karon sa social media labi na sa ila sab nga pag-eskwela. Makauban nato karon si Trisha ug si IC. Good morning. Hi, good morning. Thank you so much sa pag-uban kanamo. Nagdungan pagyud mo. Kinsa si Trisha o kinsa si IC o pwede ba nga kanang ma-introduce ninyo inyong kaugalingon o sa ba interest ninyong duha? Hi, I'm IC. Hi, my name is Trisha Shinmari A. Fabio. Just call me Trisha. And we like to 15 years old. And we like to sing and dance. Kinsay naka-ideya ani kanus aman mo naka-interest nga sa social media labi na gyud sa TikTok? Sa una pag yun kay hilig na gyud kay mig post og pictures and tungod sa quarantine kay murag kanang nakahuna-huna mi na mag-start og mig TikTok since amon po'y mabuhat sa balay. And like unexpected lang jud kay tanan na mo-boom ang mong TikTok. Like wala jud mi nag-expect na mo kuan jud siya, mupatok jud siya maayo. 1 million followers na sa TikTok unsa inyong gibati ini? Yes. Grateful and blessed, of course. Grateful mi sa mga fans pud na mo kay of course dili pud mi makaabot ingani kung wala sila. Kinsa may mag-conceptualize aning inyong content ug sa mga pilion sa ninyo nga mga pangsayawon o magsabot gid mong duha? Sabutan na kanang maganahan mi sa sayo or sa kanta kay magunahon na dayon mi na practice na mo nya mag-video dayon mi. Wala lang. Kumusta man mong duha karong panahon sa quarantine? Usa na niini ang inyong experience sa Eat Bulaga? Kumusta man? Okay ra, exciting. What would we expect na makaabot mi nga na In line with that, Trish og Ice, kung pwede ba mga yung example ninyo karong buntaga sa usa sa inyong mga TikTok nga mga videos or mga dance moves, pwede ba ihalad ninyo sa atong mga viewers rong buntaga? Sige. She said, what you roll so everything I got what you need. Only finish school, get what you want. You get what you please. Naya siya. Wow! Pagkanindot, let's get to know more di ay karong buntaga si Trisha ug si IC. Kung okay ra mo, game ra mo na atong gamay sad nga game rong buntaga. Mahitungod ninyo duha, identical twins ra bagid kay mo. Kinsa ko ninyong duha ang better dancer? Both. Kinsa ang dakog kaon? Ako, si Trisha. Nga naman, Trish, mas daghan jud kag kaon? Yes, shabihon ba mo siya? Shabi masad ko. Like, mas shabi kong cheeks. Ito kong kaon. Kinsa kuno ang dali sa puton? Aisha. Trisha. Ako di Aisha. Nalibog na. Nga naman makaingon nga ikaw, Trish. Kaan, gamay na ka siya patience sa dahil na kay sa putun, hot-tempered ka. Like, pwede na one of the reasons, like, mag-away me. Kisa ko nitabian ninyo duha? Trisha. Ako.
Subot pasabot mas hilomon si IC. Oo, mas hilomon. Kinsa kuno ang hingatugon? Mahilig ka Hindi, tulog. ako, I see. Ako. Ngano kami man matug ice? Kay, umay tarong to gabi. Yung hirap pinuntagay. Ngano magbinuntagay kay? Pinuntagay. Future plans ninyong duha. Trish ug Ice. Ang future plans good kay is to be successful and kanang among plano kay mag-travel gini kay as in ganahan kami mag-travel and magtukod og business. Yeah, magtukod og business kay business minded kay mi duha. Pareho ba po mo og mga goals ug aspirations in life ug unsa bay plano ninyong kuhaon nga kurso? Super parehas jud kaayo. Isip twins. Unsa advantage at disadvantages kung kani do na kay kaluha? Like advantage kay kanang naay kanang 24/7 na jud matabang nimo and dili jud ka mag kuan like mag-imusara like naa jud kay kuya permanente and it's like one of the advantages nimo makuha. Ang disadvantages lang kay for sa among relatives kay like doble ang bayad and sometimes kay kanang kuan ma-compare ka or kanang usahay kay malibog ang mga tao nya lahi na nilang ma-approach kay parehas man jud mignaw. Message ninyo sa usag-usa, Trish ug Ice. To always be consistent lang gyud na dapat consistent gyud ni nya dili mo give up kung unsa among gisugdan. Bahala ba kay unsa and stay humble lang jud. Ug finally, message sab nimo sa mga ninyo sa nagtan-aw nato karobotaga labi na mga kabatan-onan like you. Ang buhaton na yung modules. Ay, dili pagsigsilipin. Nya, kanang padayon lang yun. Kung naa may plano sinabuhi, bahalag magkahiunsa, kaya padayon gihapon mo. Then, always pray to God. Dream big and pray to God. Wow, thank you so much. We enjoyed talking to you this morning. Mga kapuso, managkaluha na si Trisha o si IC Fabi. Thank you! Thank you so much!